술술. Kiwi bon. Bon, ciment kan tadi. Mau rock wall. Rock wall. Okay. Naman po kuikan kaki. Tama ka na kuikan. Sige, kira-kira natin. Lula. Eh? Kuikan ba lula? So, guys. Ano ang bantuan? Na, kapodi, may tayo po natin. Maingat koi ni kailan. Ha? Maingat koi ni kailan. So. Kailan ma? Iyak. Memaskan. Iya, memaskan podium. Ikan mau yang jangan bawa, yang nasi jangan bawa. Iya, yang ini. Susu bisa, nah ya, gue pak. Oke. Nah, kamu tahu mana? Baik. Ayo. Ikan demangan. Kalau yang tuh, itu yang tuh, ini jangan kailan. Demangan. Naikan mana EU cakai yang mikun, tuh, ya, puria, ma. Naikan cakai yang mikun puria untuk itu. Oke, nah. Malah ya. Pasti kau lagi. I will not start. Uang dan orang mana? Ya, kulo ba? Kulipan, potong.
Pasolan pa yun. Boleh tunggu. Yo. Sakay. Huwag. Yo. Yo. Meron ba? Oh, okay. Nabis ko yung maglang at tingog sa abang pusa yung punan mo, taulin. One. Hey. Sorry, sorry. Oh, bodang. Sudah cover itu. Naraw ka dito, no? Yan natin, chop tanta, eh? Eh. Okay. Siangka. Sudah karena studi pasal ini. Sarmali na lang sa Kau kurik. Sekarang gue matanya belum kompletado. Oh. Naraw ka na, Bali Joy? Kalau gue namun bisa dagang, kusang. Taban buhay. Anak mo to. Anong kapita mo? Naulan. Ayaw mo ba? Kanti So, ano eh? utang kailan gue asik Eh, yun. kurang murah kan Mura sang kalawang. Hindi mo, kalawang mo, mamila. biasa nggak Siya wala? masih dulu Ring panuya peren yo. Ha? Ring panuya peren yo. Apa? Niya men miksa kau. Kurjong ng baso. Ato na, utog tao tao magalagala. okay
Tonjol kau tang. Kaya lai sama green kau. Bakit? Tonjol. What's Kulang ka masan mo nga kapura. Ay din huna. It's recording? What is that? Chai. Chai cuma boy. Yakin. Ay, mga karwaro. Tall golden and coconut shell. Kukang malap turay. Ang mga tapawakan. Ang rice. Kasi sumang. Kung ang toto, yung saka. What is that eating it? Yeah, one time and then left it. No. There's just that one out. Oh yeah. Kulang mah. Ay. Wala nga. Masa. Dan. Dan. Dasa ay kanan ka. Ano gusto ko na sila ka po ka din. Karak ka. Ano supok siya ba siya po? Eh, maklum pa nga. Work.
Mau. Ui, oh. Mau betul kan? Terus bos. Kung mo kayo mo. Di ko ba? Kera. Lumpia puro ke ba? Kera naman. Di ko mo mo. Yan, labog pa sa Mas tiga siya. Labog pa sa ako. Kaya labog. Ewan ka? Naka. Sabi nila, wasa. Yang ke dia? Ya. Si? Dito pa, pantapel. So, jangan sombong itu bukan kara-kara. May bangko siya nga mabot. Okay. Much ba ang user? Oh. Kami tayo, ang isang lugar dito Romen, ang all na ako ba? Kaya, yatin po ilo. Don't Ayak. wow. Yaw, sarap. Yatin po ilo. So, siya wasa. Memang. Wala na tamba, wala galap doon pa aking sa lukumsi. Oh. Siya ako. Ya, wasa sama-sama lugar eh. Ang siya manuro, betul murah. Mga ano eh. Mga. Dito na yun na ano. Kara-kara. Sabi na mo yan, Tiago. Wala tong. Awi siya. Awi, bilang kiyam na na. Yan ba yang kang song á? Mga bago. Pergi yang ral. Ako sa kita ko yun, no ba? Lang siya kan yun. Hello. Everybody's there. Kapilano ko na ito siya. Ano namin, bang pagkulungan? Huawei. Ya. Oi. Jom, di ko ba yang betul.
Sana ayos yung yabang. Thank you.